Diarapod. Uy, lipay para ni. Basta mo bakad na ni. Lamit na ba ni sila color. Hi guys, good morning. Masong adlaw na yung tanan. Ako na po ni si Terburst. Karandang adlaw, Bernes, Mayo 20, 2022. Hapon, naguna ko dari sa mga banda. Kaya nagharan yung mga sagbot, mga kugon, dali ka mga nubo. Mga manunuway din mga kugon din. Ang dali ara ka mo tubo. Bago pag na mo grus-dus, sunod adlaw, tubo na po. Na nubo, bago pag galinggi. Dus-dus ang hapon, sagbot sa katilingban. Grabe, dagang sagbot sa katilingban ng mga manunuway. Ang daghan ng banda, mapakit-un. Daghan na po kuan, hapit mamuwak. Hala, excited ako sa mga banda na napidaghan nga mamuwakay. Diya. Hala. Uy. Ani, diya. Diya rapod. Uy, lipay para ni. Basta mo bakad na ni. Lamit na ba ni sila color kay orange. Dira pa isa ria, first time. Kanina. Mao pa ni isang unang pagbuwak. Bawon sa kay isang kulo dani, may bawon ni nagbubakad na. Yung mga tinapok to naghana. Dari na kay tag asa gigugun. Hala da pa isa. Dara pa isa kahapit na pod mabuwak. Uy, agilo ra ba ni? Sana ba ni? Dia. Hala. Na kanina. Yung tubo ng marag ugat. Kanina ng tubo ng marag ugat. Mao ni siya. Ag padong na mubuwak. Dapat isa ay pang umigas man. Dagat man saan ni dapat isa niya. Namaya pa ni color. Mao ni violet. Katong pagbagjo lagi ang itong utro. Pag violet ba ni o orange ba o? Mailan ni inig bakad ko sa ni color. Naglibog ko og violet ba ni og katong orange, yellow. Libog ko. A few moments later. Panin sa Limwell. Bugatan sinsud ay. Di, waman manad. Kasi nang Pedro manad. Wasi di ka kadaog. Kanang naanad na murag baliwa nila. Ano sila ulit si Pedro kasakit ang likod. Si? Ulit, practice sila. Kita pas But ka mao pa na. kita pas Pedro kay maga. Nga duha ra man to kasinso. Kanang kilid kuhaon. Ayan na pagka. Ingan na. Tres, ano? Ah, Ingan na. Ako ano na. Isa. bahin-bahinan. Garating and ano. Ala pa din ay siya. Saan ino lang? Korpo ba nga mo korpo? Ano? Tapos sabi na. Gana na dito mag-andar na. Ha? Gana basta mag-andar na basta ka mo. Kaniti ka dito. Abo ra. Kamo mo kuno na ubay ro. Abay na sa kriyot. Haba na pa bayaran di ay. Na ako. Ayan. Sorry, salamat na. Dali. Ang tapod di. Di ba hinay? Sige. Ha? Step ba?
Marami sa DM. Kamu dahil di sila makaduot na. Kamu rin kamu bayad. Bagat ba nang yan na dahil magkuhan, pasaan. Ha? Agin garasa? Kuan eh, 20. 20 kilo? Bagat man lagi. Nag-andar. Ay, andar na mo bagat. Grabe, bilid mo tsukunin mo dong. Naghari ka na hibawang trabaho. Ah, ingana di ay. Ano daga handag bra? Ha? Ano binaira sa gunid na. Kagi isid ni gid. Kasi nangawid na lang. Sama naman si Saog. Tuba ang kwarto. Mas kuryo. Da, atabasan na nila dito sa makina ni. Pudlali maninso kay bugat man. Di, huwag ka nang bago paling practice pa ka di sa kakakuan. Pero madugay na tag bis kabuan. Di na kuan hoy. Nja manso na ka. Aw, mesinso. Matapagag Manila, balik pa mo na. Mesinso. Tagang dakag sildo nga na. So pag sildo ka Dados pag bagdong grabe. ug galingan ni Mane bisa pa sing 3 mil. Naol ka mo sinso. Nabilib ko sang my love kay kuan day. Kay buha dapat sa ugabas.
Ang nay, kamo man day pod mo kabas ang may lab lagi. Kamang nay, mabuhi naman day pod ni pohon ug kanang nay dara na mas bukid na sa. Pwede ra pod duguan siya. Kanang nay manggabas na sa ako ra po isang helper. Ug nay magpagabas ba nga na kay makasapit ang panang niya kanang nay manggabas lagi kahoy. Pohon lagi og kanang nay kuan mi kanang nay makasinabot ba og kanay ka man sa ikuas Ginoo itadhana. Pwede ra man day pod og agamang panginabuhian. Kanang nga lagi mang mutulog kahoy mga gabas o kanang og ganay agang naong grabe nang itiw makarugan og kanang nay sige gaban mga gabas kay ako tigpapha sa mga ginabsan hadak laman ni pohonon sa naamay ko lagi sinsuon sa sinsuon ang liog na impas ko dagan buan buaw ko anay guys agadang upload gahapon nga vlog katong nadto ko Antikira, let upload nito. Dihara to sa mi 13. Gahapon man nag-i-upload. Mapud ko dito na to. Ulit upload ko paghapon nito at Julie. Anja. Maoro to ang vlog karong adlaw guys. Magkita-kita dapat na og mapuhon. Ug asa ra pag dinaning katunong kay kami lagi slim will di mi makalaglaag kay kuan man. Di mas slim agan. Ito ang vlog ng adlaw guys. Magkita-kita na po ito sunod adlaw. Kung saan yung mga himong ang kinabuhi. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong kanonay pagtanaw sa mga videos. Bisag buro na mga naog irisong kaban. Irong ibidli. Irong subo. So ito guys. Pag-ampay mong tanan. Nag-asa mong karon. Bye-bye!